Ang pay lakay. Tatay pay lang nga kasla maproblemaang ka. Di ba tatangal daw ajay aldaw ti operasyon ko bakit? Oo. Bakit? No, ang kumalasatan dati nga operasyon ko. Sikati bahalan kadagi jay anak ta. Kadagi jay tarakin ta nga dingdingwan. Dagi jay animales. Dagi jay taltalon ta. Dagi jay bangkag. Damamay bakam nga lab na lab ko isuda. Sikati bahala dito yan Kayam day talakay nga kasla ti pampanunutom. Kayam day talakay. Pampanunutom latan. Dandani ti pa nagpa-filen. Tumaray ka nga kapitan. Hindi ti pampanunutom. Malasatam day talakay. Kayam day talakay. Hamo nga pampanunutom nga. Ang panunutin nyo, ay ayatan kayo unay Nung kumalasatan dito ng operasyon. Sikati bahala ti amin Kayam day talakay. Basta ti pampanunutom. Panagpa-file nga talaga no bigatan. Hey, ako kapitan. Pagpagada ka matay. Nagkugit ka lang, Mike. Ampay, madi makapatay ya? Oh, sige, ako kapitan. Parang tumang ka. Tulan nga, to nga talaga. Oh, ako kapitan. Pagana ka. Ay, nakabaw. Ay, Nagpulbit nga talaga ako kapitan. Nakudil tiba ka. Mabalin niya pagbot. Kagisano nga. Talaga di na kaya, ako kapitan. Hindi kag danag, nakasagananak. Nakay. Awan, talaga di na kaya. Lakudil ti dragaw. Ay, kasi pala pa talaga rami dinanay. Kagisano nga garaw. Kasi pala pa talaga dinay. Awan, talaga kapitan. Talaga di na kaya. Ang nakinaya dito nga patatan. Hindi kag danag, apo kapitan. Dapat reserva. Kasi pala ba talaga dinay? Awanay, himatayan ni kapitan. A few moments later. Hello, ma. Awan pa'y ma. Baring nagpasaan di operasyon na. Baring malasatan na. Pagbaga na tatay. Ay ayatan na kay kanma. Paano nga liplipatan. Well, baring malasat na. Ay, dapat ganito yun, ma. Please lang. Yamanan ti puta nalasatak na ito yung operasyon ko. Bakit? Well, Bakit? kitaan naman ka. Oh! Kitain, bakag kamatis. Niya. Congrats la kay. Sigurado nga sa ti pangabak mo. Nati. Sabaw! Tingnan mo bakit tinaglasatan?